Niabot na sa kapin 2,000 ka mga biktima sa mga pagpangabuso ang na-report pinaagi sa Kian Gabriel Hotline sukad 2016 sa Davao City. Gibutyag ni Jinky Roncal, ang manager sa Kian Gabriel Center, sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao ang maong ihap milangkob sa na-rescue nga mga batang biktima og nahatagan og psychosocial intervention. Apan giangko ni Roncal nga doon naghihapoy prank calls o mga yaga-yaga nga tawag ang madawat sa buhatan matag adlaw. Busag gihangyo sa Quick Response Team for Children's Concerns ang publiko nga dili bugal-bugalan ang Kian Gabriel Hotline aron dili mababagan ang mga lehitimong tawag nga nagkinahanglan og pagresponde. Kay dumang gilusad ang Kian Gabriel Hotline aron daling makatawag ang katawhan ug galing dunay mga naibaw ang kaso sa pagpangabuso ilabi na sa mga bata. Padayong giawag ang publiko nga ugaling dunay makita nga pagpangabuso, daling mutawag sa 0908 818 4.